Kumusta ug mayong buntag mga higala? Mayong buntag, mayong buntag. Ang Dios magauban og magpanalangin kaninyong tanan karon nga kabuntagon. Salamat. Akong gipangumusta ang akong mga higala. Pastor Dennis Ukay, Pastor Ariel, Pastor James Coblan, Pastor Landry, kumusta? Si Pastor Norbel, ang akong igsuon nga butan, pinangga na akong nga higala. Og ang akong mga kaigsuonan diya, no? Pastor Toribio, kumusta? Pastor Pacunla, padayon ta sa minsay sa Dios nga atong gisangon gikan sa Ginoo. Ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan bisan pa sa mga katawhan nga makadungog niini nga sibya karon. Salamat sa Ginoo ang akong mga pagampo nga nakamo sa maayong panglawas o maayong pagpanikay-sikay niining kabuntagon uban sa mga kabataan nga mag-eskwela. Salamat sa Ginoo niining kabuntagon. Amen. So ang atong mensahe karon, atong iwali sa tanang katawhan ang pulong sa Dios. Osmo nako, atong iwali sa tanang katawhan ang pulong sa Dios. Matod pang Hesus diha sa sulat sa Lucas kapitulo 10 versikulo 16. Unya mingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo mamati kanako ug ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako ug ang magsalikway kaninyo magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Amen. Mapalo mo balik ka. Okay, so mao ni ang mensahe sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mamati kaninyo, mamati usab kanako. Matud pa ni Hesus. Igsoon, padayon ta nga muwali. Padayon nato isangyaw ang mensahe sa Dios. Labaw na igsoon nga hapit na gyud mobalik ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Dios nga manuluwas nga atong gipaabot. Atong iwali, atong isangyaw ang mensahe sa Dios sa mga tao. Tungod kay daghan pa ang mga tao nga wala pa nasayod sa kamatuoran. Doon na pa'y daghang mga tao nga nagakinahanglan kanako, kaninyo, kanatong tanan. Nga ang mensahe sa Dios atong ipabot ngadto kanila. Lipay ang Ginoo igsuon, no? Matod pa ni Hesus sa Buhat kapitulo 2 versikulo 17. Sa Buhat kapitulo 2 versikulo 17, matod pa diyan ni Pedro sa iyang mensahe igsuon, no? Ingon siya dire sa Buhat 2:17. Dayon. Buhat 10:17. Ingon dire sa Buhat 10:17. Ang inyong Buhat 2 dili 10. No? Sorry. Ang inyong Buhat 2 kapitulo 17. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babayi magsulti sa mensahe sa Dios. Sa mga katapusang mga adlaw igsuon, sa katapusang mga adlaw, ang mga batan-on magwali sa mensahe sa Dios. Ang Espiritus Ginoo iyang ibubo
sa mga katawhan, sa mga babae ug lalaki, magwali o magsangyaw sa maayong balita. Mao kini ang giwali ni Apostol Pedro. Mao kini ang gisulti ni Pedro ang iyang mensahe na sa katapusang mga adlaw dunay mga mabaga nga pagwali sa maayong balita. Igsuon, padayon ta sa pagsangyaw o padayon ta sa pagbuhat sa mga buluhaton nga ipabuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya ang Dios magauban kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Panalangin nga gihatag sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Atong ikauban ang Dios sa walay katapusan dito sa langit. Atong ikauban ang Dios hangtod sa kahanturan. Ang Dios nagsaad sa atong kinabuhi nga dili ta pasagdan ug dili usab kita talikdan. Ang Dios magauban kanatong tanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao kana ang pakigsaad sa Dios sa iyang mga alagad igsuon. Munang dili ta magkaluya, dili ta magtapol, atong iwali, atong isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita aron masayod ang tanang katawhan unya maabot gyud ang katapusan. Ang Dios magauban ug magpanalangin kanatong tanan. Matod pa diha sa buhat 2:17, si Pedro nagsulti igsuon nga ang katapusang mga adlaw ibubo sa Ginoo ang iyang espiritu aron magwali sa maayong balita ang mga katawhan sa Dios, mga babae o mga lalaki, mga batan-on. Hallelujah! Dili mapugngan ang gugmas Ginoo. Muna'y giingon sa kinabuhi ni Pablo nga ako siyang luwason aron sila mag-alagad kanako. Ako siyang luwason aron siya mag-alagad kanako. Matud pa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Og igsuon gitawag si Apostol Pablo aron magwali sa maayong balita. Matod pa siya sa buhat 9:20 tungod sa kadasig nga si Pablo gitawag sa Dios. Dasig kay Pablo kay bag-ong kabig og bag-o siyang naluwas igsuon. Sa buhat kapitulo 9 bersikulo 20 ingon ani ang nahitabo ni Pablo igsuon. Miadto dayon siya sa mga sinagoga og nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Giwali igsuon ni Apostol Pablo ang mensahe sa Ginoo ngadto sa mga kasimbahanan igsuon. Diya sa buhat 9 kapitulo 20. Gani igsuon dunay naglaraw kaniya. Akong basahon igsuon. Dunay nasuko kaniya og naglaraw sa pagpatay ngadto kaniya. Ingon diha sa buhat kapitulo 9 igsuon bersikulo 23. Tungod sa iyang kadasig, tungod sa iyang pagwali at tungod sa iyang kadasig, nagwali siya sa mga kasimbahanan, mga sinagoga igsuon. Natingala sila igsuon nga si Pablo usa ka maglulutos. Pero sa unsang pagkaagihaman nga iya naman noong gisangyaw ang maayong balita. Tungod kay kini nahitabo og plano sa Dios ngadto kang Apostol Pablo nga siya imong gamiton og siya magwali sa maayong balita igsuon. Salamat sa Ginoo. Amo na atong tema karon, atong iwali sa tanang katawhan ang pulong sa Dios. Akong gidasig ang mga katawhan sa Dios.
na karon sa mga kasimbahanan, atong isangyaw, atong iwali. Dili nato pasagdaan ang mga pastor igsuon. Dili nato pasagdaan ang mga pastor, mga alagad sa Dios. Bisan member ta simbahan, bisan membro ta sa atong mga kasimbahanan, gitawag ka sa Dios, dili lang igo aron luwason. Gitawag ta sa Ginoo aron iyang gamiton sa pagwali sa maayong balita. Wala ta tawgas Ginoo nga aron luwason. Gitawag ta sa Dios aron magwali sa maayong balita. Salamat sa Ginoo igsuon nga kitang tanan luwason tas Ginoo. Pero dili ra kana mao ang purpose sa Dios. Ang purpose sa Ginoo nga atong isangyaw, atong ipabati kanila ang kaayo ug gugma sa Dios ug ang kaluwasan alang kanila aron sila masayod sa maayong balita, aron sila masayod ug mobalik sila, aron sila masayod, aron moalagad sila sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Dios. Ang Dios magauban kanatong tanan o magpanalangin kanatong tanan. Tungod kay ang Dios nagtawag kanato aron sa pagwali sa maayong balita. Aron masayod niini ang tanan, aron ang mga katawhan mubiya sa pagpakasala, mubiya sa pagkadautan, mubiya sila og musunod sila, sumala gayud sa kabubuton sa Dios igsuon. Ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan, mataglakaw kanato igsuon ubanan tas Ginoo. Dili ta pasagdan sa Ginoo. Atong dasigon ang atong kaugalingon, atong pangayoon ang tabang sa Ginoo igsuon. Amen. Sama sa kinabuhi ni Pedro, madasigon siya nga nagwali sa buhat kapitulo 10 bersikulo 42. O gisugo ingon si Pedro, o gisugo kami sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan o sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Nagwali si Apostol Pedro nga walay laing maghukom kanatong tanan, hukman ta tubangan sa Dios sa mga buhi o mga patay. Ang giwali ni Pedro igsuon nga gisugo siya sa Ginoo sa pagwali sa maayong balita. Ang iyang gisulti nga mao si Jesus ang Dios maghukom sa mga buhi o sa mga patay igsuon. Busa igsuon dili paulahi ang tanan. Ako kamong giimbitar mga katawhan nga wala pa dias Ginoo, o ang mga katawhan nga wala pa. Ako kamong giimbitar nga atong alagaran ang Dios, atong simbahon ang Dios. Dunay mga pastor nga nagwali sa maayong balita. Asa man mong dapita karon, pangalagad mo sa Ginoo. Igo na ang pagpakasala. Matod pas ni Jesus, dunay mga katawhan usab, no? Igsuon, ako mong dasigon, no? Dunay usab moy mga katawhan nga nabugatan sa problema. Nabugatan sa kalisod. Nabugatan sa kalisdanan. Nabugatan sa sala. Pero ang atong Ginoo nagtawag kaninyo. Matod pa diha sa iyang mga pulong. Puspon ako igsuon. Dunay mga taong nabugatan sa sala. Dunay mga taong nga nabugatan sa kalisod. Dunay nabugatan sa mga sakit. Dunay mga nabugatan sa mga balatian. Dunay nabugatan sa mga problema. Igsuon nag-ingon ang iyang mga pulong. Ingon dire sa Matthew 11:28, si Jesus nag-ingon, "Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, o papahulayon ko kamo." Ingon si Jesus, "Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan
sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Mao na ang gingon sa atong Ginoong Hesukristo. Nabugatan man ta sa sala, nabugatan ta sa kalisod, nagubugatan ta sa atong mga sakit ug balatian, nabugatan ta sa mga problema. Ingon ang Dios, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibagatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Ingon si Jesus, duol ta diha niya. Ang Dios nagsaad, papahulayon ta niya igsoon. Meaning ko, bot pasabot nga ang Dios maghatag kanato og kasulbaran igsoon sa atong mga problema. Ingon ang Ginoo diha igsoon sa Mateo 11:28. Kung doon naman tayo kabugaton, kung doon gikapuyan naman ta nining kinabuhia, gikapuyan ta sa bisyo, gikapuyan ta sa mga balatian, gikapuyan ta sa pagkalisod, gikapuyan ta sa tanang buhat, no? Sa kaaway. Ingon ang Ginoo nga duol kamo kanako. Ingon si Jesus, unya papahulayon ko kamo. Papahulayon tas Ginoo igsuon, no? Sulbaron niya ang tanan natong mga problema. Sulbaron niya ang tanan natong mga problema. Amen. So salamat sa Dios, ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan. Mao kadto ang mensahe sa Ginoo. Ang atong gisangyaw ug ang atong gipaabot nga atong yung wali, no? Sa tanang katawhan ang pulong sa Dios igsoon, no? Mao na nga niata karon nagasulti sa kamatuoran aron masayod niini ang tanang mga tawo unya maluwas. Nya gidasig nako sab ang mga katawan sa Ginoo nga padayon ta nga mo trabaho sa atong mga gasa nga gihatag sa Ginoo sa pagwali sa maayong balita. Amen o amen. Magampo ko igsuon. Magampo ko. Hallelujah. Atong ipiyong atong mga mata. Labing balaan o gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo niining kabuntagon. Salamat sa imong gugma ug kayo. Salamat sa mensahe nga among nabati. Salamat sa mensahe nga among nabati Ginoo. Naang kadasig, naang kalig-on akong mga pagampo sa mga alagad sa Dios. Ngayon mo silang tagaag maayong panglawas. Proteksyonan nimo Ginoo ang tibuok pamilya. Panalangini Ginoo ang mga alagad nimo Dios. Lord, salamat Ginoo. Padayon kang makiguban. Padayon kang magtabang aron mahimo kaming kahayag, example sa mga katawhan Ginoo. Kung nagaampo Dios, kadaghan pa maluwas. Nining katapusang mga adlaw, padayon ka maguban kanamong tanan sa imong mga katawhan Ginoo. Ubani kaming tanan Ginoo, hantod sa katapusan sa kalibutan. Padayon ka Ginoo makiguban kanamong tanan. Padayon ka magpanalangin sa mga kaigsuonan. Salamat Ginoo. Mga kaigsuonan nga wala namiya akong mga pagampo nga mobalik sila diha sa mga kasimbahanan Ginoo. Ining katapusang mga adlaw, dili magkumpiyansa. Dili sila magkumpiyansa Ginoo. Nasayod kami nga hapit na ka mobalik. Hapit na ka mobalik Ginoo. Salamat Lord God nga kaming tanan imong gamiton, imong luwason usab ang mga katawhan na naa karon sa ilang mga kalisdanan Ginoo. Kung nagaampo, daghang nabugatan sa problema, daghang nabugatan sa bisyo, daghang nabugatan sa pagkalisod, daghang nabugatan sa mga sakit. Akong ginginlan ang mga balatian in the name of Jesus. Mga balatian o Diyos. Balatian sa pagkaway kwarta. Balatian sa mga sakit. Balatian sa mga kalisdanan. Balatian sa mga bisyo. Ginoo, tabangi sila o Diyos.
mga lagad sila diha kanimo. Nabugatan sila Ginoo, gikapuyan sila sa ilang kinabuhi. Nagingon ka Ginoo, maray kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon mo Ginoo. Salamat Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan nining kabuntagon. Ang Dios magpanalangin sa mga katawhan o Dios kung nagaampo kanilang tanan. Dalaygon ka in Jesus name. Amen. Oh, amen. Igsoon, salamat sa mensahe sa Dios, sa pagdasig sa mga alagad sa Ginoo, sa pagdasig sa mga tao nga wala pa nakaila sa Dios. Igsoon, igo na ang pagbuhat sa pagpakasala. Balik mo sa Ginoo. Igo na ang pagbuhat sa pagpakasala. Mga lagad ta sa Dios. Igsoon, dili paulahi ang tanan. Dili paulahi ang tanan. Nasayod kita sa mga pangitabo karon sa kalibutan. Nasayod kita nga unsa na. Igsoon, dool na ug hapit na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dili paulahi ang tanan. Alagaran nato ang Dios. Mga katawhan nga nakadungog niini, pangitaan ninyo ang nagwalis kamatuoran. Pangitaan ninyo ang nagsangyaw sa mayong balita igsuon. Pangalagad kamo diha sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nining kabuntagon, tanang himaya ug dungog among ibalik diha sa Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bye-bye. God bless kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin o maguban sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay o tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi. Sa pangalan ni Jesus. Amen o amen.